Hello. For today's vlog, guys, it's another cooking vlog show, episode 2 by yours truly, Lee. So, ang atong lutuon for today's video, guys, kay creamy chicken mushroom sopas. Sa pangalan pa lang, ulalam. So, atong first step, guys, kay nagpamelta og butter. And after that, ako din butangan, guys, og a little bit of coconut oil para healthy na, guys. And after that, naggisa na ta, guys, og mga lamas. So atong first nagibutang, guys, kay onions. And after that, garlic. And pag makita ninyo, guys, na nag-brown na ang duha, ato na po dibutang ang atong chicken breast. Mga 1/4 na chicken breast, guys, ana. Atong gi-mince. And after that, ato na po gibutang ang atong chicken loaf. O, di ba, karga atong mga chicken. Uy, healthy. And after that, pag makakita na mo, guys, na nag-brown na sila, nag-incorporate na ilang mga color and something. Ito nang next ibutang, guys, kay ang carrots. O, di ba? Bawal, guys, na walay gulay, guys. So, dapat healthy ta karon, guys. So, after sa carrots, ato nang gibutang ang atong repolyo. O, di ba? Healthy. And after that, guys, ato na lang siyang mix hantod mag-incorporate na ang ilang mga lasa. Oh, di ba? And after that, guys, nagbutang ko og pampalasa. Salt and pepper, black pepper, pwede po white pepper, guys. Kamo na bahala, guys, kung unsa inyohang bet na gamiton. And after that, ato na po siyang ukayon. O, di ba? Hantod ang lasa, guys, ma-incorporate na gid nila, guys. And after that, magbutang na po taog tubig. Pwede 2 ka cups, 3 ka cups, kay atong buhaton man kay sopa. So, mas better daghan atong ibutang na tubig. O, di ba? And after that, di to kalimtan, guys, ang atong pangmalakasan Knorr cubes chicken. Beka naman, Knorr cubes. And after that, ato ang gimix, guys, and ato ang pangmalakasang macaroni pasta. O, diba? Ato nang gibutang, guys, ato gihurot. O, ano pagduha-duha hot doon tayo, guys. Pagkahumaan, ato na siyang gitakluban. Magurot tag pila ka minuto. O, diba? Luto na, guys. Pagkahumaan, ato gang gibutang ang ato ang cream of mushroom soup. O, diba? Batil. O, say batil. Mix. Naon sa na ba ni? Pagkahumaan ka na akong gigamit, guys. Knorr. Baka naman, Knorr. Puro naman ako gigamit, guys. And next, kay antong magic sarap. Beka naman. And next, guys, kay atong gibutang ang Alaska. Eba, parang creamy ang atong sopas. And then, after that, ato na siyang ukay-ukayon. Hantod, maluto. And next, guys, ang atong last part, kay magbutang